karon magpadayon kita sa ato ang bagong serye nga giuluhan og paglaom diha sa kalibutan nga dili mahigalaon, no? Paglaom sa kalibutan nga dili mahigalaon. So magbasa kita sa mga sitas nga atong gikutlo sa 1 Pedro kapitulo 3, 8 ngadto sa 12, no? Ug ato kini gikuha sa basahon nga hubad sa ang Biblia. So akong gihangyo ang tanan manindog ta agig pagtahod ug pagbasa sa ato ang sa balaang pulong sa Dios. Lima ra ni ka bersikulo ug akong gihangyo nga dunganan ta ni pagbasa. Sige, atong basahon ang bersikulo 8. Gingon dinhi, sa katapusan kamong tanan kinahanglan nga mag-usa sa huna-huna, magbinati ay, maghinigugma ay, ingon nga mga igsuon, maluluyon ug mapaubsanon sa huna-huna. Dili magbalos og dautan sa dautan o magbalos og pasipala sa pagpasipala. Kundili magpanalangin hinuon kay alang niini kamo gitawag aron makaangkon og panalangin. Kay siya nga buot mahigugma sa kinabuhi ug mutan-aw sa maayong mga adlaw. Papugni niya ang iyang dila gikan sa dautan ug ang iyang mga gabil gikan sa pagsulti og limbong. Pabiyain niya ang dautan ug ipabuhat kaniya ang maayo. Papangita kaniya ang kalinaw ug ipakabot kini. Kay ang mga mata sa Ginoo anaa sa mga matarong ug ang iyang mga dalunggan sa ilang mga pangamuyo. Apan ang naong sa Ginoo batok sa mga nagbuhat ug dautan. Magampo ta mga igsoon. Langitong Amahan, balaan nga Dios, salamat Ginoo nga imo kaming gidala dinhi mong dapit Dios aron pagpamati na usab sa imong balaan nga pulong sa mga pagtulunan nga imong ihatag kanamo pinaagi sa mensahe nga imong ihatag karong kaponon Ginoo. Lord, tudloi kami Ginoo Lord God nga masinugtanon, nakatagi kami Ginoo ug dalunggan nga mamati Ginoo Lord God sa imong pulong Ginoo. Ablihi among mga kasing-kasing aron amo gayong masabtan Ginoo Lord God kung unsa man imong ipadangat nga mensahe diri kanamo Lord. Nagaampo lamang kami Ginoo nga pinaagi sa imong balaang espiritu makabaton kami kaalam o aron among mahibaluan Ginoo kung unsa gayud ang lintunganay sa imong pulong nga imong ihatag sa mensahe nini kapunon. Dalaygon kaamhan sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So ang uluhan sa ato ang wali karon ang dalan paingon sa bulahang kinabuhi. Ang dalan paingon sa bulahan nga kinabuhi. So ablihan ta kinig sa usa ka sugilanon sa usa ka pastor, no? Usa ka pastor nga nagpanday sa ilang balay dito sa kural, sa ilang kural diha sa ilang nataran, no? Ug ang iyahang gigamit mao to gadala siya martilyo ug lansang. Sa diyang nagsugod na siya og trabaho, namatikda niya nga adunay usa ka bata nga ilang silingan, miduol og nagtan-aw samtang nagtrabaho siya, naglansang siya sa kural. So nagtuo ang pastor nga mutan-aw ra siya makadiyot og ang bata mulakaw. Panmilabay ang pipila ka segundo o minuto, wala gayon mulakaw ang bata. Hinuon mitutok siya sa gibuhat sa maong pastor, no? Busa giduol siya sa pastor, iyang gibiyaan niyang trabaho, giduol niya ang bata ug miingon siya, gusto ka bang makat-on unsaon pagpanday? Pangutana niya ang bata. Paano siya gitubag sa bata? Naglingo-lingo siya. Lingo, wala siya mutingog pero naglingo-lingo siya, no? Nya taud-taud miingon siya nga dili. So gipangutana siya sa pastor, ngano nga ganiha raman siya nagtan-aw sa iyang gibuhat. Ug mingon ang bata nga nagpaabot siya kung unsay isulti sa pastor kung madukdukan ang iyang kumagko sa martilyo. Nakuha ninyo? Wa mo mga tawa naman. Anyway, no, ani na to makita kung unsa gayud isulti sa pastor. Kung panahon magtan-aw mo nga ang pastor nga inyong gitan-aw nga alagad sa Dios unya nagpanday, nadukdukan ang kumagko, unsay isulti. No? Wa ta kay bawo ana, pero mao na bantayanan jud kaayo, no? O mao gina usa gina madungog nato kung unsa ang isut umugula sa tumba ba. Sama usab nato nga mga Kristohanon ang kalibutan nagtan-aw sa atong sayop,
no, muratag isda na asulod sa aquarium nga gitan-aw sa mga tao ginindutan. Pero nagtan-aw sila kung unsa ang ato ang sipyat, no. Nagtan-aw sa mga Kristohanon kung unsa gayud ang tinud-anay nila nga pagkatao. Mao na ang kalibutan, mao kini ang tibuok tema ni Pedro nining maong sulat. Nagisgot siya og tulo ka dagko nga bahin mahitungod sa atong pagkig-uban diha sa katilingban, no? Ang atong relasyon diha sa gobyerno, sa atong relasyon diha sa trabahoan, ug ang relasyon nato sa atong mga empleyado, no? So ang atong gitan-aw dinhi usa ka tema mao ang submission o pag sumiter o pagpasakop. Mao ni ang Cebuano, pagpasakop, no? Pagpasakop nato sa ato ang gobyerno, pagpasakop nato sa atong trabahoan, pagpasakop nato sa ato ang relasyon sa panimalay, ilabi na ang relasyon sa asawa ngadto sa bana ug sa matag usa. So atong makita sa 1 Pedro nga mao kini ang pinakadako nga papel nga giisgutan nga mao ang pagpasakop sa otoridad. Submission to the authority, no? Makita na sa Pedro 2:13-17. Dinala nato, idungot lang na ninyo. Mao ni wala sa miaging simana, no? Mao ni ang giwali sa miaging simana. O karon nagisgot siya sa pagpasakop sa sulugoon ngadto sa iyang agalon. So slaves to master. Makita usab na sa 1 Pedro 2:18 ngadto sa 20. Inote lang. Ug mahitungod usab sa pagpasakop mao ni sa pamilya, katong bahin importante kayo sa asawa ngadto sa bana. So atong basahon ang 1 Pedro sa kapitulo 3 bersikulo 8. Atong basahon mga igsoon. Ningon dinhi, sa katapusan kamong tanan kinahanglan mag-usa sa huna-huna, magbinatiay, maghigugmaay, ingon nga mga igsuon, maluluyon ug mapaubsanon sa huna-huna, no? So makita nato sa mga mosunod nga bersikulo nga nagsulti si Pedro kung unsaon pag-atubang sa matag usa nga mabinantayon nga kalibutan. Mabinantayon nga kalibutan. Magamping kita sa atong mga lihok, sa mga pulong ug mugula sa atong baba ug mahimo kini nga saksi nga makumbinsir nga kita makadani sa mga dili magtotoo kung ilang makita kung giunsa nato pagtagad ang atong mga kaigsuonan. Makita nila ang atong kinaiya, makita nila ang atong batasan kung unsa ang atong relasyon sa matag usa. Ilabi na gyud sa mga kaubanan nato, mga kaigsuonan nato sa katilingban. So atong hinumduman nga kining sulat ni Pedro alang ni sa mga Kristohanon, no? Kristohanon nga nag-antos sa lain daghang klase sa pagsuway ni adtong panahon na, mga ulipon nga nag-antos sa kamot sa mga abusado nga agalon, mga lungsuranon nga nag-antos pagpanglutos sa malupigon nga gobyerno, pangagamahanan. Matag adlaw dili maayo ang pagtratar o pagtagad sa mga katawhan sa ilang komunidad niadtong panahon na nga nibatok sa Kristohanon nga pagtuo. So wala gyud sila tagda og maayo lahi ang pagtagad sa mga katawhan, ilabi na gyud sa ilang panahon nga dili maayo ang pagtratar nila tungod kay nakita nila nga sila mga Kristohanon. So ang nagunang tema nini maong sulat mao ang unsaon pag-atubang sa pag-antos. Unsaon nato pag-atubang kay ang atong gisgutan dinhi mao man ang paglutos, no? Nagisgot usab kini og unsaon pagpanalangin. So makita nato nagisgot ta sa pag-antos apan sa tunga-tunga sa mensahe ni Pedro, nagisgot usab siya og pagpanalangin, no? So atong basahon 1 Pedro 3:9. Ningon dinhi dili magbalos og dautan sa dautan o magbalos og pasipala sa pagpasipala kundi magpanalangin hinuon kay alang niini kamo gitawag aron makaangkon og panalangin. Kamo gitawag aron makaangkon og panalangin. Wala man siguro dinhi nato nga dili gusto og panalangin, no? Kitang tanan gusto gyud makapanunod og panalangin o makatagamtam sa kinabuhi og malipayong adlaw. Mao gina ang atong desire malipayon ta. Pero tan-aw nato kinahanglan diya sa Ginoo. So adunay tulo ka bahin nga sukaranan nini sa pagpangita og kalipay og mga panalangin sa Dios sa atong kinabuhi. Dunay tulo nga atong tan-awon. Atong makita nining maong bersikulo.
Ug wala kini tingali ka nato dinhi nga dili gusto gyud og panalanginan sa Dios. Kitang tanan mga igsuon, apil ko, gusto gyud og panalangin. So mao kini ang tulo ka bahin. Una, ang atong kinaiya. Sa tulo ka bahin, sa tulo ka sukaranan, ang atong unahon paghisgot mao ang una ang ato ang kinaiya. So gihulagway ni Pedro sa bersikulo 8 ug 9. Kung unsa kini ang kinaiya nga gibatunan sa matag usa, no? Gitan-aw dinhi ang duha ka bahin atong makita sa una nga sukaranan. So ang unang sukaranan mao ni ang kinaiya, ang ikaduha mao ni ang atong pagsulti, ug ikatulo mao ni ang ato ang buhat. Action nato, no? So mao ni ang atong kinaiya, behavior nato ngadto sa uban. So gitan-aw din ni Pedro ang unang bahin o sukaranan adunay duha ka bahin. Ang una atong pamatasan. Ug ang ikaduha mao ang ato ang tubag. So atong tan-awon ang una sa duha ka bahin sa unang sukaranan, no? Naghatag si Pablo o si Pedro og 5 ka pilo nga paghulagway sa kinatibuk-an nga pamatasan sa magtotoo. So siya naghatag. Makita nato na sa 1 Pedro 3:8. Ningon dinhi. Sa katapusan, kamong tanan, kitang tanan, kinahanglan mag-usa sa huna-huna, magbinatiay, maghigugmaay, ingon nga mga igsuon, maluluyon og mapaubsanon sa huna-huna. So atong tan-awon ang matag-usa sa 5 ka pilo sa unang bahin, sa unang sukaranan. Ang una, siya nag-ingon nga kita magkinabuhi uyon sa usag-usa. Mao na, no? Mao na ang una. Sa Griego nga kahulugan, managsama sa huna-huna. Uusa, kahuna-huna o katuyuan. So kadaghanan nato magkapareho ang una-huna kung magkauyon lang ta, no? Pagyo ta pareho ta una-huna, nagkauyon ta, pero lahi ang naa sa una-huna ni Pedro. Wala siya nagtawag aron magkauyon sa tanang butang. Tungod kay imposible kay na mahitabo, no? Ngano man. Posible na nga mahitabo nga tinguhaon. Sa iglesia daghang mga butang nga dili ta magkauyon bisan na sa iglesia atong makita, no? Dagko kayo o daghan kayo nga argumento kung atong ipatigbabaw ang atong gusto sa iglesia or sama sa politika. So ang unsay maayo nga hubad, unsaon pagdisiplina ang anak, no? Kung unsaon paggasto ang kwarta, daghan kayo mga pamaagi nga atong makita dinhi nga dili gyud ta magkauyon, labi na sa magtiayon, no? Dili gyud sila magkauyon kung unsaon paggasto ang ilahang kwarta. Unsay mga salida sa telebisyon nga atong tan-awon na atay gidili, no, sa atong pamilya o sa atong mga anak. Usahay atong mga estilo sa sinina, dunay dili madawat nga estilo sa pagsimba. Dunay gidili, dunay iglesia nga modili niya na. Pandili tanan. Musika nga paminawon, no? Mingon ta ayaw na, kay ngano dili na kalibutano na siya. Depende ra gyud na, no? Ug unsaon nimo pagsabot. Libro nga basahon. Karon di naman basag libro, kay naman tanan sa naman sa internet, no? Pero nagyapoy mo basag libro, mo pili sila kung sa libro ilang basahon. Nya sa pamilya sab unsaon ni ang family planning kaning pagpugong sa pagpanganak, maglalis pag yun ang bana o kasawa unsay pamaagi, no? Pero ilala na. Og uban pa daghan, taas kayo ang listahan sa mga butang nga dili nato gyud mauyonan, di ba? Tinuod na, muuyon mo ana. Amayo kay wa gyud mo muuyon, wa mong tingog sige. Anyway. So daghan kayong butang nga dili gyud nato kauyonan, di ba? No? So bisan pa gani sa doktrina, hibalo ba mo? Ang doktrina dili gyud ta mag-abot. Adunay mahinungdanon ug dili mahinungdanon ug dinhi atong tan-awon unsay kalahian sa importante ug dili importante nga doktrina. No? So ang importante nga doktrina mao katong dili gayud malalis, dili gayud matukib, dili nato lalis sa atong pagtuo, no? Mao na gitawag og essential doctrine, mga importante na. Nagdakip kini sa doktrina sa kaluwasan. Di gyud na nato malalis.
Kay dili na nato pangitaan og paagi tungod kay usa ra gyud ang doktrina sa kaluwasan. Pinaagi ra gyud sa grasya sa Dios. Pinaagi sa grasya sa Dios kita naluwas. Pinaagi sa ato ang pagtuo. Ato nang mabasa sa Episo 2:8-9. Note lang ha. Doktrina sa Trinidad. Kana dili gina nato malalis nganuman. Ambot lang sa una ninyo pagtugkad, no? Mao na doktrina ni Kristo. Kanang doktrina ni Kristo dili gina siya mausab mga igsoon kay si Kristo Dios kana siya, tao ug Dios. Ug ang usa-usab ang inspirasyon sa kasulatan. Kini atong Biblia, kini atong gitun-an karon. Mao ni mga doktrina nga dili gayud nato mahimo nga tuison, no? Mao ni naapay uban. So ug arita di sa dili importante kinahanglan nga dili kinahanglanon nga doktrina, naatay mga ehemplo ana. Ang dili importante ug kinahanglanon nga doktrina naglakip sa pagtuo nato sa eschatology. Unsa man ning eschatology? Mao ni ang pagtuo nato kun asa ta padung, unsay padulngan ug bahin ni sa kamatayon nato, no? Kun unsay atong gituhuan. Ang pagministeryo sa babae, no? Daghan tang madungog nga daay iglesia nga dili mosugot nga magministeryo ang mga babae o kaha magpastora, no? Pero dili na importante mga igsoon. Ato nang respetuhon pero makaingon ta nga dili na importante tungod kay daghan kayo gikan pa sa unang panahon aduna gyud mga iglesia, adunay mga babae nga gigamit sa Dios alang nining buluhaton. So mahitungod usab sa Calvinism versus Arminianism, no? Kanang mga nisim-nisim dili nato kayo na ipaapektar sa ato ang mga doktrina diha sa atong pagtuo. Kay kana dili na mahinungdanon nga kita maluwas, no? Ug daghan pang uban. So bahin sa mga mahinungdanon ang mga matinuhuan, dili kini negotiable. Non-negotiable. Dili na nato pwede nga tuison o dili na nato pwede nga lalison. Apan ang dili kinahanglanon or non-essential ang mga sekundaryo nga mga isyu mahitungod sa doktrina, unsay atong buhaton, ato nang irespeto kung unsay ilahang gibarugan o unsay ilang gituhuan. Tungod kay lain-lain kita og panglantaw sa ato ang kinabuhi. Ilabi na gyud pag-abot sa doktrina. So matud pa ni Agustin, sa importante nga butang kinahanglan managhiusa ta. Or importante panaghiusa. Sa dili importante o dili kinahanglanon, tagaan nato na sila kagawasan kung unsa ang ilang gituhuan, kung unsa ang ilahang gusto. Ug atong tan-awon sa tanang butang unsay atong buhaton, kinahanglan do na tay gugma nga putli aron makasabta nato gyud ang tanan nga mga pagtuo sa mga katawhan, labi na sa atong mga kaigsuonan. So dinhi nagtawag si Pablo, nagtawag si Pedro og panaghiusa, dili pagkaparehas. Panaghiusa, dili parehas, no? Sa laing hubad, pagkinabuhi nga nahiuyon sa usag-usa. Dili paris-paris o pareha, kana mo compare lang ka nga, kana pareha man na lagi sila. Akong kinabuhi, kinahanglan akong iparihan. No, ang giingon din nga pagkinabuhi nga nahiuyon sa usag-usa. No? Dili man kita magkauyon sa tanang butang, dili na problema siguro, dili na dakong isyu, okay ra gyud na siya. Dili man nagsama ang atong huna-huna, apan kinahanglan aduna kitay usa ka huna-huna nga magkahiusa o magkauyon tang tanan. No? Dili importante nga dili man nagsama ang atong gituhuan. Importante magkahiusa ta diya sa usa ka butang nga mahinungdanon. Mao to ang una, no? Makita nato. So ang ikaduha sa 5 kapilo sa unang bahin sa unang sukaranan. Mao ni ang ikaduha, magbinatiay. Be sympathetic. No? Matod pa sa 1 Pedro 3:8, nag-ingon sa katapusan kamong tanan kinahanglan mag-usa sa huna-huna. Sa isunod na, magbinatiay, maghigugmaay ingon nga mga igsuon, maluloyon ug mapaubsanon sa hunahuna. Nagpasabot kini nga magbinatiay sa kalipay ug kasakit, no? Sa anaa sa imong palibot, dili lang kay mo duol ka sa imong igsuon kun anaa sa panahon sa kalipay. Dili lang ka muunong sa imong igsuon kun anaa siya ay mahatag kanimo. Dili ka muunong sa imong igsuon nga duna kay makuha niya. Apan sa tanang higayon, kasakit ug kalipay, kinahanglan kita magbinatiay.
Mao na ato ibutang sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Sa ato pa kinahanglan nga sensitibo kita sa atoang palibot. Adunay pagtagad ug dili mabiay-biayon sa mga pag-antos sa matag usa. So kinahanglan aduna gitay pagtagad. Sensitibo ta sa atong palibot, labi na sa atong igsuon sa iglesia, kung unsa ang ilang mga panginahanglan atong tan-awon, dili kita magpasagad ug dili nato sila biyaan sa panahon ilabi na gyud sa kalisod. Sumatod pa sa taga Roma 12:15, no, gikutlo nato sa basahon ang Biblia. Ningon dinhi. Hatag kamo alang sa mga panginahanglan sa mga balaan. Batasana ninyo ang pagka-maabi-abihon. No? Wala man diha. Sige lang. So ang atong pagkamabination dili lamang gikan sa baba. Akong balikon, ang atong pagkamabination dili lamang gikan sa baba, pangikan kini ug gipadayag kini kun unsa gayud ang naa sa inyong mga kasing-kasing. Dili lang na si pulong kutob sa pulong. So mao na nga atong tan-awon nga makita gyud nato dinha nga ang kinahanglan magbinatiay. No? So ang ikatulo sa 5 kapilo sa unang bahin, sa unang sukaran, mao ang maghigugmaay, ingon nga managsuon. Atong basahon pag-usab ang 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 8, ningon din sa katapusan kamong tanan, kinahanglan mag-usa sa una-una, magbinatiay, maghigugmaay, ingon nga mga igsuon, maluluyon ug mapabusanon sa una-una. Dili ba pamilyar kayo? No? Kapila ni gisulti ni Pedro. Sa miagi, iya ning gibalik paghatag og emphasis aron ato gayong masabtan kung unsay buot ipasabot ni ining maong bersikulo. Kinahanglan maghigugmaay kita as isip mga igsuon. Siguro niadtong panahon na si Pedro nakahinumdum, no? Nakahinumdum si Pedro kang Andres. Si Andres ni, no? Nga iyang igsuon, nga mo'y nagdala kaniya ngadto ni Kristo. So sa ato pa makita nato si Apostol Pedro na himong apostol apan ang nagdala kaniya ngadto ni Kristo mao iyang igsuon nga si Andrew or Andres. Sa Griego ang pulong igsuon nagpasabot nga nataw sa samang sabakan. Nataw sa samang sabakan busa managhigugmaay ang mga kaigsuonan nga Kristohanon kay nataw kamo sa samang sabakan sa atong pagkakristohanon nga pagkinabuhi. O kini nagpamatuod og pruweba nga kita mga disipulo og pruweba usab sa atong kaluwasan. Ang balikon. Kini nagpamatuod og pruweba nga kita mga disipulo og pruweba usab sa atong kaluwasan. Mao ni makita sa mga kaigsuonan nga mao ni ang klase sa pagkatao o ang pagkaklase sa atong pagkakristohanon. So ato makita dili ikaw makahigugma sa dili magtotoo kung wala kay paghigugma sa imong igsuon ug nagpamatuod kini sa pagkamatinud-anon sa imong pagtuo. Atong makita diha sa 1 Juan 3:14. Atong basahon mga igsuon. Juan 3:14. Kita nasayod nga kita nakalabang nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Tungod kay kita nahigugma man sa mga igsuon. Siya nga wala mahigugma, nagpabilin diha sa kamatayon. So, siya ang wala mahigugma, magpabilin dinha sa kamatayon. Sumao na ang ikatulo nga bahin sa unang sukaranan. So, arita sa ikaupat. Matod pa ni Pedro nga kita kinahanglan magmaluluyon. Mao ni ang ikaupat sa 5 kapilo sa unang bahin sa unang sukaranan. Atong basahon 1 Pedro 3:8. Balik ko na ito pagbasa mga igsoon. Sa katapusan kamong tanan gikinahanglan o kinahanglan mag-usa sa una-una, magbinatiay, magigugmaay, ingon nga maigsuon, maluluyon ug mapabusanon sa una-una. So lisod ni ang hubad sa Griko ug ato ning hubaron sa Griego kay taas kayo ni siya ang buot gipasabot pero usahay dili sa nato masabtan. Pero ang maayong hubad ini nga kinahanglan nga mabalaka ta sa uban. Mabalaka ta sa atong isikataw labi na gyud sa atong makaigsunan sa pagtuo.
Sa atong panahon karon mahitabo nga dili kita magpakabana sa mga pag-antos sa uban. Doon na gyoy mga higayon nga dili kita magpakabana sa pag-antos sa uban. Daghan kayo tagpasangil, no? Dali nato mabaliwala ang mga kasakit nga gibati sa mga kaigsuonan sa palibot. Sumaw na nga nanghinaot ako. Nanghinaot ako nga unta ang Dios mupahigmata ka natong tanan. Muhatag ka nato og kasing-kasing ug muhatag ka nato og mga kamot-kamot nga magpakabana sa mga kaigsuonan nga nagkinahanglan. Labi na gyud nga naa sa kasakit o sa kasakitan ng ilang kahimtang. So arita sa ikalima. Ang ikalima sa 5 kapilo. Sa unang bahin, sa unang sukaranan. Ang ikalima mao ni si Pedro nag-ingon nga kita magmapainubsanon. Magmapainubsanon. Atong basahon pag-usab ang 1 Pedro 3:8, no? Sa katapusan kamong tanan kinahanglan mag-usa sa unahon na magbinatiay, maghigugmaay ingon nga maigsuon, maluloy-on og mapaubsanon sa huna-huna. So nasa Griego pa ni mga igsoon nagpasabot nga pang huna-huna nga dili ibayaw pataas. Dili iisa, dili ibayaw tungod kay ang pagbayaw sa kaugalingon nagpaila sa pagkagarbuso. Nagpaila nga ikaw garbuso o kini garbo nga naa ka nato. Kung atong tanawon makakurat kini sa original gyud nga naminaw sa panahon ni Pedro. Tungod kay ang pagpaubos wala ni nila ilang nga hiyas. Baliwala ni nila sa una. Matod nila ang mga huyang ra ang naghimo o maghimo niini ug ilang giisip nga kini usa ka kahuyang sa usa ka tawo. Mo na nga wala sila motanaw nili nga kining pagpaubos usa ka hiyas. So mao na ato makita dinhi nga ang pagkamapainubsanon usa kalahi kaayo nga kinaiya sa mga Kristohanon. No? Ang pagkamapainubsanon usa kalahi kaayo nga kinaiya sa mga Kristohanon. Anha nato mailhan o ana nila makita kung ikaw tinud-anay gayud nga Kristohanon. Bisan pa anaa ka nagpalibot diin daghan kayo ang mga paglutos apan mo patigbabaw gayud ang imong pagkakristohanon diha sa imong pagkamapainubsanon, no? Nagpasabot kini nga ang atong isipon nga dili kita labaw sa uban. Dili nato tanaw ang atong kaugalingon nga kita labaw, ako labaw ko nimo, maayo ta sa uban. Unya ang mahitabo na di magtamay na sa ta sa uban. Ang atong buhaton mga igsoon, mo respeto ta sa tanan. Atong respetuhan kung unsa ilang baruganan ug unsay ilahang pagtuo ug labaw sa tanan ang ilang kinaiya kay dili kita makakontrol sa tao kundi kita ang makakontrol sa atong kaugalingon. Ang atong kaugalingon, ang atong usbon. Ang pagpaubos dili lamang pagpaubos sa imong kaugalingon kundi kalimti ang imong kaugalingon. Dili lang kay magpaubos ta kay atong gisulti nagpaubos ta kundi mag-ingon ta nga labaw ko nimo kundi ayaw na ang imong kaugalingon. Makita na nato sa Philippians wala nato na sulat mga igsoon. Nga hatagi og interes ang uban labaw kanimo. Sa ato pa mas unahon nato ang atong mga kaigsuonan, mas unahon nato ang mga katawhan labi na gyud ang nagkinahanglan atong kalimtan ang atong kaugalingon ngano man moingon niya ta nga unya wala mi amo hinumdumi kun inyo nang buhaton mga igsuon inyong unahon ang inyong mga kaigsuonan nga nanginahanglan timan-in ninyo nga ang Dios nagtan-aw sa inyong gibuhat, ang Dios ang muhatag kanimo sa imong mga panginahanglan. Gigamit lang ta sa Ginoo aron paghatag og panalangin. Busa kun ato nang buhaton ang Dios kanunay magapadayon pagpanalangin sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Kinahanglan nga naa ni gihulagway nga pangapamatasan ang atong pagkakristohanon. Katong atong gidiscuss mga igsoon, kinahanglan makita sa ato ang kinabuhi. Sa bersikulo 9 nagisgot si Pedro sa atong tubag. Atong basahon 1 Pedro 3:9. Ningon dinhi, unsa may tubag dili magbalos og dautan sa dautan o magbalos og pasipala sa pagpasipala kundi magpanalangin hinuon kay alang niini kamo gitawag aron makaangkon og panalangin. So unsay atong buhaton? Mao ni giingon dinhi sa bersikulo 9, dili mobalos og dautan. Dili nato di ta magpasipala sa nagpasipala kanato. Hinuon
magpanalangin aron kita makadawat og panalangin. So mao na mga igsuon ang giingon dinhi sa maong bersikulo. So wala magisgot dinhi si Pedro kinsay nanlutos, no? Nagisgot siya mahitungod sa isig ka magtutuo sa iglesia, labi na gyud katong wa nato mauyo ni, no? Bisan unsay kahimtang atong tan-awon, pareho ra gyud na siya. Kinahanglan gyud gitawag kita aron sa pagpanalangin, dili sa paglutos. Atong tan-awon ang atong kaugalingon nga mas ubos paysa ka sa atong isig ka tawo. Atong tan-awon ang atong kaugalingon nga dili labaw sa tanan kun dili wala gyud. Kalimtan nato ang atong kaugalingon. Tungod kay ningon ang pulong sa Dios ang magpaubos pataas. Ang magpataas diha lang ka. Ipaubos juga sa Ginoo. No? So mao na. So ang makita nato dinhi, giunsa nimo sila pagtratar. Giunsa nimo sila pagtagad o pagtratar ang atong mga kaigsuonan. Mao lagi ingon dinhi sa atong gibasa, dili kita mo balos. Anaon na to sila pagtratar. Apan usahay grabe kayo ang tentasyon, mutukmod kanato sa pagbalos kun bahatan tagdautan, no? Diba tinuod na? Nindot kay ibalos. Pero unsay gingon ni Pedro? Mingon siya, ayaw kana buhata. Ayaw kana buhata. Ayaw pagtubag sa sama sa ilang gibuhat. Ayaw tugbangi ang ilang gibuhat. Ayaw balos og insulto sa insulto o hulga sa hulga. No? Pero kung atong tanawon kontra kay nis kultura nato ron. Dili na mao ang ginahimo hangtod karon. Tungod kay ang kalibutan mingon nga ayaw kasuko. No? Ayaw kasuko. Panimalos lang. Di na hinuon, samot na, ayaw kasuko, pero panimalos. Ilabi na kun ang mahal sa kinabuhi na nato ang pasakitan. Moingon din ta, ayaw kasuko, dito ay nabawas niya. No? Tingali adunay nangaging kasinatian si Pedro sa iyang pagsulat nini tungod kay sa miagi atong makita usab si Pedro nga naghimo siya dautan sa dautan, no? Nakahinumdum si Pedro ani sa pagsuwat niya sa diyang miadto ang mga sundalong Romano sa tanaman sa Getsemane sa pagdakop ni Ginoong Hesus. Ang gibuhat ni Pedro, mikuha siya og espada ug gitigbas ang sulugoon sa labang pari ug naputol ang pikas dalunggan. Maayo gani kay si Pedro usa ka mananagat, dili iskrimador. Kay og iskrimador pa si Pedro, ang iyang gitarget ang ulo, pero sipyat ang dungga na igo. Tungod kay mananagat man siya, di man siya tigunit og espada. Kuanan na nato, no? Imagine na nato, maunay na. So mao nga niingon si Jesus kanya, Pedro, itago ang imong espada. Kay nasayod ka ang mabuhi sa espada usab mamatay. No? So nahinumduman ni Pedro sa pagsulat ini nga dili maayo nga mubalos dautan sa dautan. Mao na iyang nahinumduman, kundili paghatag og panalangin. Panalangina na to ang atong mga kaaway. Kay nahibalo ka nga gitawag kanini aron makapanunod kamo usab og panalangin. Dili kayugot, dili kasuko, dili balos kundili hatagi og panalangin ang inyong kaaway. Atong tanawon sa 1 Pedro 3:9. Balik ko na to pagbasa. Dili magbalos og dautan sa dautan o magbalos og pasipala sa pagpasipala kundili magpanalangin hinuon. Kay alang niini kamo gitawag aron makaangkon og panalangin. So makita nato ang atong gipangbuhat siguro dili mao ug wala may subay sa pulong sa Dios. O atong timaan mga igsoon nga kung kini atong buhaton mao kini ang timaan sa Kristohanong pagtuo. Ang paghigugma sa imong kaaway, ang pagbalos ug maayo sa dautan, mao kini ang nakalahi sa Kristyanismo sa ubang pagtuo. Wala kini igdungog kaniadto hangtod karon kay wala gini nila buhata. Dili gyud sila motuo ani sa atong nahisgutan sa Griego, dili kini usa ka hiyas. Mao ni wala nila buhata. Ang kamatuoran lisod baya gid paghatag og panalangin. Labi nag atong kaaway, no? Labi na gyud hagiton ka. Saon na lang, no? Kung ikaw insultuhon, unsaon nimo pagtubag? Kung insultuhon ka, ingnon ka, ikaw gwapo ka. Nindot kay na. No? So kung ikaw insultuhon, unsaon nimo pagtubag?
Kung makadawat ka og dili maayo nga email ron din na, sulat ba din na ron unsa may mong buhaton? Mubawas kag suwat diha nga masuk-anon nga tubag. No? Kung adunay mo akusar kanimo nga dili tinuod, mangita ka bag paagi nga kapanimalos ka. Nagpuyo ka ba sa kasuko o kasilag sa uban sa pipila ka adlaw ug diha pa sa imong kinabuhi nabilin tungod kay ikaw adunay gikasilagan, adunay gikayugtan ug gikalagutan. Inom dumi. Kung mauna ang imong kahimtang karon kinahanglan nga mamati ka sa Dios, pinaagi nining maong mensahe. Dinhi nato masuta nga ang mensahe sa Dios dili panimalos kundi panalangin. Makadawat kamo og panalangin dinhi nining kinabuhi o sa maabot nga kinabuhi. Si Pedro nag-ingon sa iglesia nga kung gusto sila og panalangin, makita kini sa ilahang kinaiya, makita sa ilahang pamatasan, uban sa ilang mga kaigsuonan, ug sa ilang pagtubag kung sila pakasadon o pakasadaan. Makita dinhi sa ilang kinaiya, sa ilang pagtubag, no? Sa ilang pamatasan. So atong makita dinhi mao kini ang pagtulunan sa una nga sukaranan. Sumuadto kita sa ikaduha nga sukaranan. Mao ni ang artikulasyon o pagsulti, no? So pinagi sa atong pagsulti kita mapanalanginan. Depende na kung unsay mo isulti. So makita nato sa 1 Pedro 3 atong basahon pag-usab. 1 Pedro 3, 10-12 nag-ingon, kay siya nga buot mahigugma sa kinabuhi ug mutan-aw sa maayong mga adlaw, papugni niya ang iyang dila gikan sa dautan ug ang iyang mga ngabil gikan sa pagsulti ug limbong. Pabiyain niya ang dautan, pabuhat kaniya ang maayo. Papangita kaniya ang kalinaw ug ipakabot kini. Kay ang mga mata sa Ginoo anaa sa mga matarong ug ang iyang mga dalunggan sa ilang mga pangamuyo. Apan ang naong sa Ginoo batok sa mga dautan. So mao ni gikutlo kini ni Pedro, nagkutlo si Pedro nining maong pagtulunan dito usab sa Salmo 34, no? So usahay mga igsoon makalimot kita kung unsa ka importante ang ato ang mga pulong. Kalimuta. Nagingon si Pedro nga kung gusto nato og malipayong kinabuhi og mga adlaw, kinahanglan pugngan nato ang atong dila sa pagsultig dautan. Pugngan nato ang atong dila sa pagsultig dautan ug likayan ang imong mga ngabil sa mga malimbungon nga pulong. Mao na giingon dinhi, no? Adunay usa ka sugilanon sa usa ka tigulang, hamtong, no? Dito sa usa ka grocery. Kini siya gusto mo palit og gitawag nato og litos o kanang utanon. Nya og imo nang putlon ang litos, ibaligya man na tibuok man na, so di gud pwede. So ang katong atiman kaniya miadto sa manager, mingon siya nga, "Sir, naay estupidong tigulang ni sunod-sunod." Mupalit siya og litos kay patunga man niya nga di man pwede. Pero pagtan-aw na niya siyang manager, waan mo tingog. Nagsiga ng mata, nagsigsig ana bakidhat ba nga nadugay nasabtan niya nga naari nagsunod ang customer sa likod sa iyang pagsulti atong di maayo nga pulong. Pero maayo gani kay maayo kumubawi. Okay ni ba siya, sir? Kaning maayo kay nga customer na to, gusto siya katunga lang. Ingon sa taong manager, sige hatag na. Para mahuman ang istorya. Pero iya ra gitong congratulate tong maong salesman o ilahang nagtabang dito sa tindahan. Siya, salamat kay dali kay kang nakausab sa imong una-una. Taga diin man kadong. Taga Toronto ko, sir. Mao nay lugar sa mga gwapo kay mga hacker. Kanang duwa ano. Nya lugar sad sa mga batik ignaong mga babae. Tila ni tamay na sad. Ibis nalipay na unta tong manager kay gilamano siya, congratulate siya, naguba na sa dagway manager ngano man. Ningon ding manager, mao ba? Siya, "Dong, ang akong asawa taga Toronto." Tidlan. Nalipay na usab na unta ang kwan. Mao na magamping kita sa tong pulong no mugwa sa tong baba. Pagingon niya nga lugar ni sa mga babae nga dili ngilad kunog dagway. Wa siya kay bawo nga ang asawa des siyang manager taga Toronto. So mao to. No nga lesson na nga magamping gyud ta sa ato ang
pagabuhaton. Gipakita ni Pedro sa miaging bersikulo kung giunsa pagtubag ni Jesus ang dili maayong pagtratar, no? Atong basahon sa 1 Pedro 2, 21-22. Nag-ingon dinhi, kaya lang nini, gitawag kamo, tungod kay si Kristo nag-antos usab alang kaninyo, nga nagbilin kaninyo og usa ka panag-ingnan, aron kamo magsunod sa iyang mga tunob. Siya walay sala nga nahimo, walay nakit-ang limbong diha sa iyahang baba. So naghatag og panag-ingnan si Jesus kung unsaon nato pagtubag ang dili maayong pagtratar, nga una giyod nga makita nga wala na niya isulti. Wala na niya buhata. Nga mo tubag siya sa dili maayo nga pagtratar. Wala siya musunod niini. Si Pedro nagsulti kanato nga sa pagpugong gayud sa atong dila. Dili kay atong gunitan atong dila. Pugi ay inyong dila nga dili makasulti. Kay lisod kay pagpugong sa atong dila, no? Og sa pagtanaw din ni Pedro, pagpugong sa atong dila gikan sa pagsulti og daotan, ug sa pagpugong sa imong mga ngabil gikan sa mga malimbungon nga pulong. Magamping ta sa dili pa ta musulti atong hunaon kung maayo ba nang nga pulong nga mulugwa o mugula sa atong atong tan-awon kun og atong hunaon una sa dili pa nato kini ipadangat ngadto sa naminaw. So kasagaran sa hinungdan sa panagbingkil gikan gayud sa atoang sa atong pulong. Daghang masakitan pinagi sa atong pagsulti. Daghan kayong mahiubos tungod sa ato ang mga pulong nga mugwala sa atong baba. Nga mahinungdan nga makabaton kita o hinungdan nga makabaton kitag problema diha sa ato ang trabahoan, problema kita sa atong mga higala, labi na sa atong kaminyoon. Ug bisan pa sa iglesia, dili gina mawagtang mga igsoon natural na nato nga mga tao nga makasasala, no? Pan sa grasya sa Dios kita giluwas busa atong bantayan atong mga ug atong dila, no? Sa panultihon 18:21 nag-ingon, ang kamatayon ug ang kinabuhi anaa sa gahom sa dila ug kadtong mahigugma nini magtaon sa mga bunga niini. Tutanaw na to, delikado giday kayo atong dila mga igsoon. Gamhanan ang atong dila. Kadtong mahigugma nini makakaon sa bunga. So kinahanglan hunaon una kung unsa gayo inyong isulti sa inyong isig-kaingon. Ug atong tan-awon diri sa panultihon 13:3 ang Biblia. Nagingon dinhi siya nga nagbantay sa iyang baba, nagamping sa iyang kinabuhi. Siya nga nagbuka og dako sa iyang ngabil, mudangat ngadto sa kalaglagan. So bantayan kayo nato ang atong pagsulti. Kay matod pa usab sa panultihon 12:18 nag-ingon dinhi, adunay tao nga ang mga hinanali nga pulong sama sa pagduslak sa usa ka espada. Isayunan ka ang mga pulong kanang kalit kayo nga mga pulong nga wala ta masayod ug wala nila masayri kung maayo ba o dili o dunay masakitan. Sama na sa usa ka espada nga imong giduslak sa imong isig kaingon. Busa gisultian kita ni Pedro nga hunaon kung unsa ang atong isulti. Tungod kay ang atong mga pulong adunay gibug-aton. O kini aduna pagyoy sangputanan. Musangput gyud maigsuon kung ang atong mga pulong di na gyud maayo nga atong ihatag o atong isulti ngadto sa atong mga kaigsuonan. Kung gusto nimo mga kabaton ug moswagon og di kalidad nga kinabuhi, sugda nato karong adlaw pinaagi nining maong mga prinsipyo. Nining mga maong prinsipyo. So una-una ang imong isulti, no? Ayaw daghang istorya. Kay sa insig pa daghan istorya, daghan sayop, no? Mao na hinungdan nga musipyat gyud ta. Mas maayo pa nga una-una nato unsay ato isulti, mas maayo na nga gamay lang atong isulti kay daghan kayo ang masulod sa atong una-una kun unsay sunod natong isulti nga dili masakitan ang atong isig katawo. Mao bitaw nang gitagaan tag usara ka baba sa Ginoo kay tabian kay ta. No? Sige ta istorya niya og duha ka dalunggan kay ron unta ta maminaw. Maglisod og paminaw nakabantay mo kun istorya ta dili ta makadungog. Mao na ngagtagaan tag duha ka dalunggan sa Dios kay aron bisag asa madungog nato apan tagsara ang istorya mubo ra ang atong istorya.
So mao ni pag-amping sa imong pagsulti o gamit sa mga pulong nga makadasig sa mga kasing-kasing sa naminaw. Kinahanglan nga ang atong tanan nga mga komunikasyon, atong pagsulti, atong komunikasyon sa mga tao, anaa gayud sa presensya sa Dios. Atong una-unaon nga matagpulong nga mugula sa atong baba, atong sabton ug atong tan-awon gyud nga ang Dios namati usab sa ato ang gisulti o naminaw. Kinahanglan nga ang tanan magahimo niini. Tungod kay ang presensya sa Dios kinahanglan usab anaa sa presensya sa tao. Mao ni ang ilustrasyon ni Charles Colson. Kinahanglan atong tanang komunikasyon sa mga tao anaa sa presensya sa Dios ug sa Dios anaa ang iyang presensya sa mga tao. So kinahanglan naa gini siya, no? So mao na ang atong nahibaluan dinhi sa ato ang pagkinabuhi nga dili kita makapasakit sa uban. So ari kita sa ikatulo. Sa ikatulo nga sukaranan, unsa to? Ang una, mao to ato ang mga pulong, atong kinaiya. Ang ikatulo, mao ni ato ang buhat. Ang atong buhat. So atong padayon ang giingon ni Pedro sa 1 Pedro 3:10 ngadto sa 11. Unsay giingon niya? Kay siya nga buot mahigugma sa kinabuhi ug mutan-aw sa maayong mga adlaw, papugni niya ang iyang dila gikan sa dautan ug ang iyang mga ngabil gikan sa pagsulti og limbong. Pabiyain niya ang dautan og ipabuhat kaniya ang maayo. Papangita kaniya ang kalinaw ug ipakabot kini. Kung atong makita puro dunay mga aksyon, no? Doon natay gihimo, doon natay gibuhat. Unsa man kini atong makita dinhi sa maong bersikulo, ningon dinhi likayi ang dautan. Likayi ang dautan. Gingon dinhi papugni niya ang iyang dila gikan sa dautan. So atong likayan ang dautan. Ay kaduhan ingon dinhi buhata ang maayo. Ningon dinhi biyai ang dautan ug ipabuhat kaniya ang maayo. Ay katulo pangitaa ang kalinaw. So puro action word, puro verb, no? Ningon dinhi ipakabot ang kalinaw ug ipakabot kini. Ipadayon, sa ato pa ipadayon nato. So nasayod kita nga sa kinabuhi aduna gyud angay nga dili angay nga buhaton. Naam gyud dili angay buhaton. Parang mga tao, ang ubang mga tao dili gayud mulapas kung unsay dili mahimo. Usay ang uban mga Kristohanon gidefine nila ang ilang pagtuo sa unsay wala nila buhata. Sa dili pag-inom, sa panigarilyo, dili maminaw og secular nga mga music, dili mosul-ob pila ka matang sa sinina, dili patanawon ng mga bata sa salida nga Disneyland. Mao na ilahang gi-define nila ang ilang kaugalingon nga ingon mi ana nga Kristohanon. Pero atong tanahon, aduna pay seryoso anak gyud. Dili lang kana mga mahog na siya og naa na siya sa non-essential. Apan ang importante gyud dunay mga seryoso gyud nga atong buhaton nga matang sa kadautan nga kinahanglan atong talikdan. Mga matang sa dautan nga atong talikdan sama sa tabi-tabi, no? Marites, kasuko, kasina, hakog nga ambisyon, dili gyud na siya maayo. Kaibog nga lawas nun. Maibog man ta pero ibutas lugar. Maibog ani kag litson pag mantinir la sa gumba kay mahal kay litson. Mga kaong gyapon kag baboy, no? Kahakog ug uban pa daghan kaayo tagbuhat mga mas importante nga atong makita nga atong likayan. Apan ang dugang punto mao nga kinahanglan ang pagtalikod gyud sa pagbuhat og dili maayo. Mao gina ang tanan ang atong makita sa kinatibuk-an nga pagtalikod talikdan nato pagbuhat og dili maayo nga mga butang. Atong bantayan ang atong kinabuhi, atong bantayan ang atong baba, atong bantayan ang atong unahuna, labaw na ang atong kasing-kasing kay limbungan kana mga igsoon. Kinahanglan usab nato nga tagan og kusog ang pagbuhat og maayong butang. Dili lang ta mag dili-dali o unsa ba na kanang sayon na nato. Okay ra na, dali ra na nako buhaton. No, kinahanglan mo exert tag effort, kinahanglan mo kuan tag kusog nga ato gina siyang buhaton. Kinahanglan naagi sa atong unahuna sa atong kasing-kasing nga kana atong buhaton alang sa kamayaan sa atong buhi nga Dios. Kung imong tan-awon gimarkahan o gibasi ba nimo ang imong kaugalingon sumala sa maayo nimong nahimo, dili man na pwede mga igsoon nga atong basihan ang atong kaugalingon diha sa ato ang gihimo nga maayo. Dili man na mo magdala nato sa kaluwasan.
Kinahanglan talikdan nato ang dautan nga hapit na mukayanap sa ato ang kinabuhi. Ato na siyang bantayan, kinahanglan sensitive ta. Magtan-aw ta nga akala moabot sa atong kinabuhi busa atong bantayan ug atong pangitaon nga makahimo kita og maayo sa ato ang kinabuhi. Bantayi kay dili nimo na mo matikdan nga mukuyanap na kana sa imong kinabuhi. So adunay gusto gayud nga makasinati og maayo nga kinabuhi. So mao ni himua kining maong prioridad sa matag adlaw aron makakita kag oportunidad sa paghimo og maayo. Mao ni nag-ingon ang panultihon, gikan sa bunga sa iyang mga pulong ang tao matagbaw sa maayo. So bunga sa iyang mga pulong, importante gyud kayo ang atong gipamulong. Dili ni puntos para nimo o para nako. Kun dili mahitungod kini sa imong pagtimbang-timbang sa imong kinabuhi. Pagsiguro nga ikaw na kinabuhi sa imong prioridad, pagpangita o kagayunan nga makabuhat og maayo o kinanglan, imo gayud kining buhaton. Dili lamang nato istoryahon. So dinhi nagsulti si Pedro mahitungod sa usa ka relasyon. Atong basahon ang 1 Pedro 3:11, no? Balik ko na pagbasa. Ningon siya, pabiyain niya ang dautan ug ipabuhat kaniya ang maayo. Unsa may sunod? Ipapangita kaniya ang kalinaw ug ipakabot kini. So ato makita dinhi asa man nato na pangita makuha ang kalinaw pinaagi sa atong relasyon sa atong isig katawo, pinaagi sa atong relasyon sa atong mga kaigsuonan. Diha nato makabot ang kalinaw kun ato kining bahaton ug ato kining pangitaon. So sa Roma 14:19 ningon usab si Pablo, busa tinguhaon nato ang pagkigdait ug paglig-on sa usag-usa. Tinguhaon. Ato ginambuhaton tinguhaon nato pagkigdait ang giingon sa maong pulong, nining maong pulong ug paglig-on sa usag-usa. So walay distraction nga makita nato dinhi kundi constructive para sa matag usa ang atong gihimo. Tingali na dili man nato kalikayan, aduna kay rason. Aduna kay rason nga magdumot sa usag ka tawo nga imong kaila. Matakibaw, basin imong kapikas kinabuhi. No? Naadyo kay rason. Dunay mahimo, labi na dunay mahimo nga dili maayo. Nya imo nang gigunitan, imo nang gitiman-an, pabili nimo sa imong nahuna, sa imong kasing-kasing. Aron mahinumdom jud ka. Pero naara gid animo kung gusto ka nga imo na ipabilin. Sama usab sa ministry dinhi sa atong iglesia. Natingali nahimo nga dili maayo ang mga membro. O ikaw leader sa small group, labi na ikaw pastor. No? Tingali naa kay ipabuhat na pandaghan o katarungan nga dili sila muhimo kay busy. Kisa may dili busy. No? Walay nangandoy presidente dinhi. Kita tanan busy. Makita nato mga igsuon nga dili gyud ta kahatag og lugar kun dili nato na buhaton ang maong buluhaton. Kay kitang tanan nanay nakahan-ay daan nga buluhaton sa ato ang matag adlaw, no? Apan natong hinumduman nga kinahanglan sa atong irespeto tungod kay walay perpekto kanato. Mahitabo gina siya sa atong kinabuhi. Tungod kay walay perpekto alang kanato. Aduna tay rason magdumot sa mga tao o sa ubang tao. So unsa may maayo natong buhaton? Doon naman tay rason, matag usa dunay rason nga mo dumot, no? Pero unsay atong buhaton giingon dinhi Pedro. Tindog, padayon ug lakaw, ayaw pabalda, pasagdi na. Ayaw na padala og ayaw padala ni anang maong sirkumstansya tungod kay mao nay makabalda sa imong paglakat diha sa Kristohanon nga kinabuhi. Ana-ana masugatan na nato. Mato ni Pedro, kung gusto ka mausab ang imong kinabuhi, biyai ang dautan. Mao na gyud tindog lakaw, sagdi na. Dios Pedro, biyai ang dautan ug buhata ang labing maayo aron magpuyo ka nga malinawon. Magpuyo kang malinawon. Kinahanglan mapailubon ka. Kinahanglan pasensyoso ka labaw sa uban. So kinahanglan inat kita sa atong pasensya, no? Kinahanglan patient ta. Balag di ta doktor, naa gyud tay patient, no? Kinahanglan gina pasensya nato. Tingali mangutan na ta nga sa pagbuhat nato niini nahisama hinuon kita ko sa kadurmat. Kailan mo durmat, no? Kanang naa sa atong pultahan ay welcome, no? Muna dormat.
Unsay atong buhaton na, mao na atong trapuhan sa atong hugaw, yatak-yatakan nato, nga tunob-tunuban lang. Mao na atong pagtuo kung magbuhat kita ni magpaubos sa atong kagalingon, murtag dormat, dili mga igsoon. Nga naman, ang pagbuhat nimo niini, dili aron mahisama ka sa dormat, kun dili makahimo kanimo nga ikaw masusama ni Hesus. Dili kini makahimo kanimo nga susama sa usa ka dormat tungod kay gihimo na kini ni Hesus ug timan-in ninyo nga ang Dios nagtan-aw sa inyong gibuhat. Ayaw ipaubos ang imong kaugalingon. Unsay gisulti ni Pedro sa 1:3-12 atong balikon, kay ang mga mata sa Ginoo anaa sa mga matarong. Ug ang iyang mga dalunggan naa sa ilahang pangamuyo, pagampo. Apan ang naong sa Ginoo batok sa mga nagbuhat og daotan. So dili gyud mo labay. Matod pa si Hebrehanon, ang tanan dayag sa mata sa Dios. Walay malilong, walay mulabay, walay dili makita sa Ginoo. So ingon ni ana kasayon, kung makahimo ka pagahin og kusog, pagatiman sa imong batasan, sa imuhang pagsulti ug sa imong mga buhat, inumdumi nga dili gini mo labay sa mata sa Dios. Nakita na nga imo nang gibuhat, mao na imong gihimo sa imong kinabuhi aron ka makapanalangin sa uban ug aron usab ikaw makadawat og panalangin. Ibalo mo nga pinakadako nga komplemento gid moabot sa atong kinabuhi. Atong tan-awon, no? Kung atong makita dinhi ang pinakadako nga komplemento nga atong madawat isip Kristohanon, kung adunay mo ingon nga ikaw brad, sis, nagpahinumdum kanako ni Jesus. Di ba? Muduol mo brad, tapik si mga baga, musulti mo sis. Ikaw nakapahinumdum kanako ni Jesus. Nga naman. Tungod kay sa kining mga principle o prinsipyo nga atong gisugilon karon, atong gitun-an, kung ato kining ma-apply, dili gayon mahitabo nga dili nila makita nga ikaw adunay Kristo sa imong kinabuhi. Makita nila nga ang Dios buhi diha kanimo. Mao na makaingon sila, brad sis, nagkapahinumdum kanako ni Jesus. Mao ni dako kay nga komplemento nga pinakamaayo nga atong madawat kung kita magkinabuhi nga susama niini. Nga atong makita, dili lamang kay siya nahinumdum kanimo sa imong itsura kay manyag o gwapo, dili sa imong gisulob nga sinina o sandal, dili sa imong sungkod, kundi makita sa imong kinabuhi mismo si Jesus. Dili sa usa ka butang nga nakita nga ilang natiman-an, kundi ang nakita nila anaa kay Dios sa imong kinabuhi. Mao ni nag-ingon ang mga apostol sa 1 Pedro 2:21. Kay alang niini gitawag kamo tungod kay si Kristo nag-antos usab alang kaninyo nga nagpabilin kaninyo og usa ka panag-ingnan aron kamo magsunod sa iyang mga tunob. No? Aron kita magsunod sa iyang mga tunob. So gipahinumduman ko nimo ni Jesus nga nagkinabuhi nimo isip ihimplo. Mao ni maingon sa imong igsuon, gipahinumduman ko nimo ni Jesus nga nagkinabuhi nimo isip ihimplo. Kaya na. Makaingon ang imong igsuon, ang mga tao, nakita nako si Jesus sa imong kinabuhi. Nindot kayo. Mao kana ang hinungdan. Ngano nga nagantos kita. Nagantos sa malisod nga mga kahimtang o mga mapintas nga mga tao tungod kay gibuhat na kini ni Jesus. Gibuhat kini ni Jesus ug ang bersikulo 21 literal nga nag-ingon nga kita nagsunod sa iyang mga lakang. Sa atong gibasa sa 21 akong usbon ningon dinhi kay alang niini gitawag kamo tungod kay si Kristo nagantos usab alang kaninyo nga nagbilin kaninyo og usa ka panag-ingnan aron kamo magsunod sa iyang mga tunog. So si Pedro nagpahinumdom kanato karon nga ang atong kinaiya, ang atong pagsulti o ang atong mga buhat magpakita sa kalibutan kinsa nga mga tunob ang tinuod natong gisunod.
Kinsa ang mga tunob nga atong gisundan. Mao na nga makita sa mga tao sa imong palibot nga ikaw gayon nagsunod diha sa tunob ni Kristo. So hinaot unta nga sila moingon kanimo, ikaw nagpahinumdum kanako kang Hesus. Isip nga Kristohanon, nasayod kita kung unsa kadako ang bugti sa atong kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato. Sa kitang makasasala pa kita, gihigugma na kita sa Dios. Sa dihang dili na nato maluwas ang atong kaugalingon, nagpakamatay siya alang kanato didto sa Kalbaryo nga kita unta angay nga ilansang. Apan unsa iyang gihimo? Iyang gibuhis, iyang giula ang iyang hamiling dugo. Ang iyang kinabuhi, iyang gihatag alang kanato aron kita mahibalik ngadto sa Dios nga amahan. Ingon ni ana ang pagkasakit, ingon ni ana ang pagantos nga gihatag ni Hesus alang sa atong kaluwasan. Busa ikaw, mga igsuon, kita, kinahanglan nga ang atong sundon ang eksakto gayud nga tunob nga atong gisunod nga mao ang tunob ni Ginoong Hesus. Sumalipay kita kung ikaw ang usa ka tawo, usa ka igsuon mingon, ikaw nagpahinumdum kanako ni Hesus. Sumakita nato unsay ilang nakita sa atong kinabuhi. Ug ako nagampo nga kita magpadayon diha sa maong kahimtang aron ugma damlag ang ato unyang kinabuhi adto na makita didto sa gingharian sa Dios. Mao ang atong ikaduhang kinabuhi. Amen. Magampo ta, mga igsoon. O Diyos nga balaan, salamat o Diyos, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo. Imong gipa hinumdum kanamo Ginoo. Mahitungod sa amo ang buhat, sa amo ang kinaiya, sa among batasan ug sa among pagpamulong. Nga diha nagagikan Ginoo Lord God. Ang lintunganay kung unsa gayud ang among pagkakristohanon. So man salamat Ginoo God, nga ikaw nagpahinumdum kanamo pinagi si imong pulong. Kami nagampo Ginoo. Nga kini mga pulong, kini mga pagtulunan nga mong nadawat nining kapunon. Magpabilin sa among una-una. Magpabilin sa among kasing-kasing. Ug kami nagampo Ginoo Dios. Nga sa nabilin pang takna sa among kinabuhi, sa nabilin pang adlaw mga katuigan, amo kining pagapuy-an aron amo kining ma-apply dili lamang sa among kinabuhi kundi usab sa kinabuhi sa uban. Nga among makita Ginoo Dios nga dili kami labaw sa uban ug among hatagan Ginoo ang among isig kaingon nga pagtagad labaw sa amo ang kaugalingon. Salamat sa pagtulunan nagihatag ni Ginoong Jesucristo nato didto sa krus. Nagpakamatay siya alang kanato, gisakit siya tungod sa atong sala. Paano siya yang gibuhat? Wala siya motingog, wala siya mo reklamo, wala siya pagtubag. Ug siya mitahan sa iyang kinabuhi alang kanato. Salamat Ginoo sa mensahe. Salamat Ginoo Dios. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.